Yun, what's up mga kago? Magti-trip na naman kami sa ating gawin. Doon pa rin kami pupunta sa Ispan. So, ayun, hanap kami ng ulam para pang umagahan bukas. Oh, pag bukas. Umagahan bukas. Saan? Saan mo umagahan? Hindi ba yan mga ngamoy? Huwag mo lang amuyin. Ayun, siguro pumunta na kami doon. So, nakita tayo doon. Yun. Pangalawang beses namin punta. Ano masabi nyo mga kago? Okay lang. What? Ito yung sinasabi niya papuntang langit. Pag nakakuha tayo ng tuway, yung katatlo, 3Y na yun. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May taulo ko. Uy, ganun pala yun? Wala ngayon si Dudong Hook. Hindi totoo yan. Busy. Si Totoy Brown, wala. So, Ayun, mga kago, no? Absent kami ngayon. So, ganito na lang yung gagawin namin. walang joke. Palipas oras. Wow naman! Wow! Wow! Yun. Walang duty na nagawa. Wala kasing ulam eh. Walang pera eh. Naubos na sa inuman. Street 1 week. Pre, ano masabi mo, pre? Tara na pre. Tara na. Sige. Malapit ng paggabi. Madaliin natin yung ating paglakad. Pag sinapugit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Kaya go. Mura. Ano yung mura? Pag bumili ka ng isda na pang-ulam, mahal. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Mahal. Ay, mahal. Pero pag beer? Pag beer, kahit 100 plus. Mura. Oh, dadagdag pa. Na. Isang piece lang, mura lang. Wow Bigas naman! ang kilo. Wow! Wow! Yun. Hindi nga kabili ng pang-ulam eh. Pero pang beer meron. May pangambag. Pang-ulam, walang ambag. Walang kwenta. Kaya yun, malapit na tayo. Doon na sa unahan. Nangunguha na sila ng tuway. Parang ulan na. Wala. Ngingin na si ano? Wala. Parang doon kami sa unahan. Wala rito. Mapapalaban tayo nito ah. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May taulo ko. Ano yun? Parang delikado mag-video ah. Lala. Murag.
Tindog ha. Lingkod. Andito na kami ngayon guys. Ay mga kago. Yun. So, ayun mga kagon, dito na kami. So, yun, simula na kami ngayon. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Bro, hindi nationwide na papanood ka. Ganyan. Ngunit ito na. Yeah? Anong gagawin natin? Bugsok ng ulo diya. Pag-ilis na manuroy ta, mapahugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa bye-bye, shotting tagamay. Nagtabok na sa mi karon tambalan natong kasubo luyo ani nga panahon nga daghan og problemang niabot aning tuiga maong magpabugnaw lang usa mi diring dapita bisan tuod nga stress ta dili magpadala. Bitaw pre, dapat dili magkara-kara. Ay. Kauban ang barkada, sabay tatara. Sa atong kalipay, walay makabara, diba? Bitaw Brad, excited ko karon. Bisan bisita di ba kay nakahigayon. Bitaw. Ambi na sino baboy gamay akong hiwaon. Law pa man niya ko di pa ni pwede ihaon. Excited na mukhaon, mura og si Brad lala. Tanawa atong kanon siya ang unang nipahak. Pasensya iko Brad, bangil-bangil running ako. Mas kuyaw si Dunik sa likod tuwa nagtago. Pag-ilis na manuroy ta, mapahugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa bye-bye, shotting Malayo pa sa syudad, kay dito perting inita. Alimuto, gasta pag yung trapika. Parelax sa tadereas tang lamia. Bisan walay kwarta, lingaw Japon partida. Uy Bajoy, asa na ato ang shot? Kalmahi sa diha Brad, wa pa ko nakahunat. Uhaw pa ko sa kamil, di na ko makahulat. Mga tawa tahantod, mga bugto atong ugat. Unexpected nga mahitabo usab ang among tapok. Abi kog drawing na sa dugay, madayon na mong sabot. Murag ug manini Donix, dugay misigig paabot. Hilumja, tanawara, change topic kay basin malagot. Kauban na kong tropa, tara bisan way amot. Importante nga malipay ta diri sa among sakop. Padagat sa meron, may diri layo sa samok. Pahuwas sa mga problema nga nag-abot. Pag-ilis na manuroy ta, mapahugnaw ta sa dagat. Ayun mga kago, hindi naman matapos tong video kasi lakas kasi ng ulan tsaka isang basa na yung cellphone, tapos parang delikado mag video kasi malakas na yung kulog. I hope gusto
nagustuhan niyo yung video namin. Brisko nga hangin laming nga talan-awon nindot nga Saka tignan niyo mga kago, may biglang susulpot. Yun o, yun. Sinilas. Ito pangalawa pa yan. Ayan. ala sige ipadala Galing pa ng bundok yung mga sinilas na yan. Hope nagustuhan niyo yung video namin mga kago. Susunod ulit. Nawa naman ito pulutan na ni. Way sapi lagi. Oh, tanaw-man mo. Watay mahimuan eh. Bisan nagtabo ang makaabot aning lugar, sulbad ra gihapon hasta na mong lingawa. Kaling tapo ka nga sigirag pangatawa, dayon gihapon bisan mahubsan among pitaka. Way makapugong sa mong paminsar nga lami, basta wala lay mauyay, ana ra na kadali. Bahali na among baon. Iniron mo'y gidangat. Shot sa boy. Ako na san? Imo gani. Aw, salamat. Pag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa bye-bye, shotting pag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa bye-bye, shotting tagamay. Dumpling sa bye-bye, shotting tagamay. Bayon gini nga tinyo. Utang ko na ba dito? Uy, ang anak mo do. Utang ko niya? Ayaw ako. Pag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa